So guys, madyo adlaw natang tanan. Nagang porma ron guys na. Madyo makatinga kay. Ningan ko kay arang inita. Diya magkuhan ko sa tundan dari ubos. Mga hoy po mi ati ali. Nagkuhat pa kong ati ali. Nagkuhat kong ati ali kay mga hoy mi. Kay labog wa pay oras magsundo kong liksian dya. Unjang kuhan matumamis munisipyo kay magkuhan mis sa mo ang lagbok. Tundan guys to. Ubabaw sa karsada, guwang na po na, dyan na pa daris ubos. Diag mga iring daris likod. Kuyaw ka ang atay ron kay murag ban majurit. Haras nanay. Harag sundang nay, nani mo nay? Kuwasag sundang palihog day, kay di na kumusod kay nagsuot kog butas. Palihog ra day. Lalo uy ramang ka, dagisipon man day pagka. Tutug sipos ilong. Sundang na ilam abo. Di sundang di daspan. Nanaw silam abo. Hama nay na silam abo nay. Ilam abo kuno day ingis na nay. Salam. Salamat. Mother, look at my attire. Oh nay. Bahala ng kukog mga gubing. Basta kay dita tagbuag has. Darada guwang naman eh. At tumida to ti ali to ah. Dito guys to. Is kamalig ni Aroroy. Guwang na ni na. Tubuan ni. Naghuat kung ati ali kay to panang hugas. Where is the puso, mother? Puso of my... Tapos isa to likod ako. Ha? Wa man tay sungkit ito, sungkit ni manang nino. Ang sungkit na ang kapidila ha, mama na eh. Wanay... May nag-araw. Ha, mag-agag lagaraw to maning ati mo ni kasyap. Pwede ba kang sungkit ang dyan? Pwede ba itong... Nga na ang randos lakon. Narakit ang dalagi ni Nay. Ang may pagdarong... Ano? Isa. Ano ka ba masugsug si ano dani? Maamang pumalig na, po madaot. Tumaid kay lang inig ina pamahuli. Ay, hait mo lipod ni. Hait mo sa gibado nga. Yata po ka. Gusto nga mo. Kasi dito ang di makuan. Ay, kadira kay ibira na naman. Biara da. Diyan ka nang naida na asip asa. Isa man kong roy na unsa ani da pagtuba dadto. Hindi, sundugang. Ano pa? Nana ko ni ganay na. What's unlearn? Ay, Nana man ni da. Kita mo kanay. Kapot ra man na nanay. Wa don't worry. Be? Rob itan. Uno dos. Buwang na jadi ay sipi-sipi na. Uli bitay na. Hala, nilutak mo na nanay. Oo, nilutak. Para magsipi. Kumuan. Dan ala, ang hagbuk ko na. Duban man ni kuan na. Ay, dahil pinuan na. Ano? Dahil. Kautot. Ay, kita. Kautot. Di ko daan ka itong pakas-ano. Dahil ito ah. Baway na itong datis na sada. Bugong-gang. Pahinugon to na to. Napansin po yun. Nga nga mananay. Samdan. Diba? Nakatuhok na nga. Kumauli ko na eh. Saba alaman. Saba alaman samdan ni ron. Lami madag magbutas. Bugnaw sila. Maning gibadyasan. Ang medyas. Nagmedyas ko arong di mabutan. Butan kag magbutas na di. Ug kadugat ang suo ba? Na aman din ni madto nagbutas nis katunay to bis ibabaw kay di maamarsikuhan.
Nanis, ano nay? Hindi ko nanis. Wakwak. Pagdan hapon, sa ko. Oh, ay damage. Muna sa ko kay tagak. Yan po ko sa Malbiri guys, daan na napidaghang bunga. Diya, haning ko ag tumoy karong mas managhan si sag bunga. Oh. Na gunting ni dapat nga wa magunting. Hinayan na kay matandag ag uban. Op, tumoy rang gikuha guys karong naghanap pag bunga. Na may daghang bunga. Gada pa min na padongs kuan. Bago kuyag ang porma na yo. Purag tiguang maot. Pagkamig bago. Kay sabi pa mo lakaw. Maglawoy. Nagkuha na ko daag kuan. Taong lawuyon to karong kakasliksig utan. Yes. Udlot ranay. Anak kamu dag mo mana. Amre bago. Munalinsing pa nang imong udlutan ay di na. Di na. Kari bodak mo mana. Oh, nga na raday ay asyahan raday. Now I know. Mother. Ban haming, pangwagan ba mo diha? Nauwi raman ning tulok ka kuting. Ngani ko kay rang inita mo sa mga tagkaitom. Da mga hoy man mi. Gikan ko datos kamutihang nanay kay taman datog taong ang gikuha kay sa gulag bago. Sa nga enjoy nga na guys, bago na sa mga kay bago man dari, bago. Sa gulag kamunggay, di ilad gyapos liksi. Kaya ada bong kurang ban. Tas likod nay. Ba? Sakto na. Sakto na mo kay hangkot. Ta duha. Sakto na man na kay wala pa sila adlaw. Mana mo Basyon. Ay na ba hinog? Ag kani dani nay mo dinig mga pink nay. Kani sila. Kaning dani. Aga ko mangana-ngana man ko manuli hagang nauna dulit na man ni naugi banggas abuhan. Wa pa hilaw pa ni sila kay ag kani mo ning mga pink dani. Kaningat ako. Asang tawag ka mong gay nay? Eres likod? Niya tadi ko mo kung benta. Where? Kan katisin to na may kamong gali. Dala amante pabor man nimo te. Panglanggian naman ang sanga mo kuan. Kay ag dadto gipang puungan kay gipang basuwan. Tag mga ganas nimo na di pa na pwede nay. Katawas na nay. Kanara na bitaw bago. Kaya na bago kamong gali. Tapos ti ali to may nagkuha kamunggay kay siya may naghay-hay na pabor man niya. Aron di na mo saka dadto. Tuwa nakuha na sa ti ali nay. Ibili na mo madunang ditsura na utanan anja kay ato is ibabaw. Kay nadaghang kahoy dadto. Kay ning tagami ning palit mig kahoy ni samto. Palit mig kahoy ni amang, kahoy ng amang di mo siga kay tipo. Buong pag hinadjep mo, kautot patag hinadjep. Ngo nang kami ray mga hoy kay pamampuslik siya, diyan pamampamimatog munisipyo. Uy, dahil namin dari guys, hapit sa may guyamas kaya dahil hinog ang nakita niya. Dati hinog. Berapag ka. Inkib. Bahala ning naong na dani, basta kayo na. Da, hinog. Si Tiali, dapog sako. Tamis kamalik ni. Kuan to. Ang ujuan nga gwapo. Sa Bohol guys, naapoy grapes na. Muni grapes na mo guys. Pero di na. Baw, makaang ba natin? Ate, Did you eat that? Hindi ka makain. No, because my impas jud. Tabi abas. Sunod na po danig na sa Ate Jolie. Shout out Ate Jolie. Nagsugod na kahinog ang mga biyabas. Na. Bintaha jud ag nay butas guys kay arong di ka
Kagaras-garas imong tiil katong ni adto mi dito katong das Ate Julie. Napunog samad-samad ang tiil. Di karon pa po kahana-hana nga nam butas. Hangat. Napadatos ibabaw ag kahoy among kuwaon. Di ay daghang biyabas guys siya. Di ana Ate Julie nagsugod na biyabas aron daghana. Dagkas ilam to hinog. Tabi guys. Oh, tabi guys. Tabi. Aron daghana ginog sa ilam. Hala ginoo ko maka. Wag stress ini. Ingan bitaw kog nay daghana. Ate Julie nagsugod na Ate Julie wa pagkita kabot sa tang kadutaas ibabaw aw ato kadudaan katay. Danay daghana mga hinog. Madi pa na kwari, di mahinog naman eh. Daw hilaw, hinog na na. Nagana na si Babo. Nagana na si Babo to, guys. Ay, Biyabas pa imo pa biyabas. Grabe biyabas guys, di man tani mawag among tudo daan ni. Di kay nakitaan man namo aron daghanag kuan bunga. Sinigang ko sa tiali. sinigang bango, sinja mo ni hang timpla. Dagay hinog. Sinigang sa bayabas. Nga pwede man. Ta. Gipangkat-kat dagalig uban ha. Ang isid sa sako. Oh. Kuya, sila nas bayabas kay sako. Lagay sa sako. Dag hinog ato ning pangaan be. Ang isid. Kay nahumok naman ni gab ka nagkakadlaw. Mo ni grapes dari among kuan guys lugar. Grapes gagmay. Nagkana kadugbungaan sa ning kaho dati. Wala ka na awoy. Makaon ning bunga di. Kano? Grapes ra ni. Makaon na. Makaon din ni. Aw, aw.